matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon sa 11 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, construction worker nadakpan sa bypass operation. Usa ka 39 anyos nasapon nga adunay gikomkom nga gituang droga. 305 ka mga hayop sa Barangay Tambakan na bakunahan. LGU Iligan girikognisar isip top employer sa Pag-ibig Fund. Sa kauluhan, Attorney Harry Roque subling gibatikos ang House Tri-Committee human siyang ilambigit sa mikatag nga pulburon video. Philippine Navy magpadayon lamang sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Luyo sa dili sumala pa sa pagpangispiya sa tulo ka Pilipino sa China. Ikaduha nga Pilipinong namatay sa magnitude 7.7 sa Myanmar. Quick na ilhana. Balita sa gawa sa nasod, Departamento sa Panglawas sa Amerika nagsugod na og patuman sa massive layoff. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Sudanese Armed Forces nabawi ang Khartoum, mga tigumanan posibleng pag-aablihan og balik. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan ang usa ka construction worker sa usa ka bypass operation sa Barangay Tambakan sa nakalabay nga adlaw. Napalitan ang suspek og usa ka pakete sa gituang Shabu nga mobalor og 200 pesos. Nakuha usab sa mga operatiba ang upat ka dugang nga pakete sa gituang Shabu. Miangkon ang suspek nga namaligya siya og nagagamit sa ginadaling droga. Ang suspek ana karon sa Police Station 4 alang sa dugang investigasyon. Nasikop sa mga sakop sa Police Station 5 ang usa ka 39 anyos nga lalaki human nga nasapon nga nagkumkom og shabu sa Barangay Saray. Ang suspek usa ka sikat driver nga residente sa Initaw, Misamis Oriental. Nakuhaan kini og duha ka medium size nga gituang droga. Sumala pa sa suspek nga gisugo ra siya sa pagpalit og shabu sa Barangay Saray. Gidala ang suspek sa Police Station 5 alang sa dugang investigasyon. Nabakunahan ang 305 ka mga iring og iro nga hayop nga sa Barangay Tambakan sa padayon nga gihimong mass rabies vaccination sa City Veterinarian's Office niadto nakalabay nga adlaw. Kini nga inisyatiba kabahin sa pagsiguro nga rabies free ang komunidad aron maprotektahan ang panglawas sa hayop ingod man ang mga residente. Girekognisar ang kagamhanang lokal sa Iligan isip usa ka top 10 employers sa Pag-ibig Fund atol sa Employers and Fund Coordinator Forum niadtong nakalabay nga adlaw. Gidawat ni Attorney Jason John na Aligarmi, head sa City Accountant's Office, ang pasidungog sa aspeto sa membership level sulod sa Iligan branch alang sa tuig 2024. Nagpakita ang nasoy nga pasidungog sa dedikasyon sa LGU Iligan sa mga empleyado og sa importanteng papel nini sa pagpalambo sa employment landscape sa syudad.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sobling gibatikos ni Attorney Harry Roque ang Tri-Committee sa Kamara de Representantes sunod sa pagkalambigit niya sa migawas nga pulveron video ni atong nakalabay tuig. Mainom dumang migawas ang nasong video ni atong Hulyo 22 tuig 2024 usa ka adlaw sa wala pa ikatulong nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung asa gipakita nini ang kapareha og dagway sa presidente nga naghit-hit og usa ka white substance. Apan sa wala madugay gikumpirmar usab kini sa mga eksperto nga ang naasong video ang piki o gihimo lamang sa pamaagi sa artificial intelligence. Sa katapusang pagdungog sa TRICOM, gitumbok sa social media personality nga si Vincent Cunanan nga nailhan sa tawag nga Peebles ang kanhi presidential spokesperson nga maoy nagpaluyo sa mikuyanap nga video. Apan ang pinakabag-ong banat ni Atty. Roque, gitawag niya ang TRICOM isip usa ka scripted show. Gipanghimakak usab sa kanhi Duterte appointee ang claim ni Cunanan o gitawag kini isip bakakon o sulti lamang. Mainumduman sa nasong pagdungog ang gibulgar usab ni Cunanan ang sumala pa'y panghinambog ni Roque nga kaya niyang ipalukapa ang gobyerno. Apan tubag sa kanhi kalihim, wala siya gahom nga ipabagsak ang kagamanan. Giklaro ni Roque ang kapalaran ni Presidente Marcos ang anaa sa mga kamot sa mga Pilipino o wala sa iyang mga kamot. Gikompirmar sa Philippine Navy nga magpadayon lamang ang ilang hanay sa pagpatrolya sa katubigang sakop sa exclusive economic zone sa nasod sa bahin sa West Philippine Sea. Sumala pa kang Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Luyo sa mga isyo nga gikalambigitan sa pagpangispiya sa tulo ka mga Pilipino sa China. Gisiguro ni Trinidad nga dili kini makaapekto sa pagtuman sa ilang mandato. Samtang nauna nini nga nakita sa National Security Council nga mahimong usa ka pagpanimalos o retaliation ang nahimong pahayag ni NAC Assistant Director General Spokesperson Jonathan Malaya nga ang aligasyon sa pagpangispiya sa tulo ka mga Pinoy ang nahimong usa ka lakang sa China batok sa pag-aresto sa mga otoridad sa Pilipinas sa mga Chinese spies. Dugang pa niya nga walay mga criminal records, mga law-abiding citizens og miagi sa insaktong proseso og screening o pag-abot pa lamang sa naasoyng individual sa China. Sa pagkaron, padayon nga naka-close monitor ang mga ahensya sa Pilipinas sa sitwasyon sa tulo ka mga Pinoy. Nailhan na ang ikaduhang Pilipinong namatay sa gikusgon nga magnitude 7.7 nga linog nga miigo sa Myanmar pipila ka semana na ang nakalabay. Mahinumduman nga gikumpirmar sa Department of Foreign Affairs ang nahimutangan sa patayng lawas sa unang Pilipinong namatay human ang pipila ka adlaw nga pagpangita sa mga rescue team. Sa usa ka statement gisulti sa DFA nga gipahibalo nga ngadto kanila sa Philippine Embassy nga base sa Yangon nga nakit-an na usab ang patayng lawas sa ikaduhang Pilipinong namatay sa pipila ka adlaw usab nga pagpangita nini. Nagpadangat na usab ang ahensya ang gidangatan sa biktima ngadto sa iyang pamilya hinuon gihangyo sumala pa sa pamilya nga pagrespeto sa ilang privacy. Wala na usab magdugang pa og ang DFA og dugang impormasyon mahitungod sa pagkakaplag sa patayng lawas sa biktima isip paghatag og pagrespeto sa hangyo sa pamilya. Sa kasamtangan padayon usab nga gipangita pa ang duha ka laing Pilipino nga una nang gikataho nga namising human sa pag-igo sa kusog nga linog. Marso 28 dihang nahitabo ang nasong linog sa Central Myanmar nga nikutlo og kinabuhi sa sobra 6,640 ka mga tawo. O karon sa balita sa gawas sa nasod nagpatuman na og
Sugod ang Department of Health sa nasod sa Amerika og massive layoff ngadto sa mga empleyado nini. Gikataho usab nga adunay budget cut ngadto sa HHS, FDA, CDC, NIH og uban pang kabahin sa US DOH. Gikabalakan sa ubang mga eksperto ang budget cut human nga gipatinaw kini nga makaapekto sa panglawas sa mga katawhan. Isip kabahin sa restructuring effort, gitangtang sa ilahang mga trabaho ang kapin sa 10,000 ka mga trabahante. Gilauman nga ang layoff sa gobyerno makapakunhod gikan sa 82,000 ngadto sa 62,000. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nabawi sa mga miyembro sa Sudanese Armed Forces ang Khartoum, ang kabisera sa nasod sa Sudan, human ang duha ka tuig nga panagbangi ang naasoing lakang nakaapekto sa politikanong kontrol sa Sudanese Armed Forces sa nasod batok sa kalaban niini nga Rapid Support Forces nga usa ka paramilitary group. Tungod sa panagbangi anaa sa 165 ka mga kasimbahanan sa Khartoum ang nagsirado. Adunay mga Kristohano usab ang gipatay. Gilauman sa mga Kristohano nga 5% sa tibuok katawhan sa nasod nga unta mahibalik na ang kalinaw sa nasod aron makapanagtigom na pag-usab ang mga Kristohanon. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Mindanao, Easterlies ang makapiktar sa ubang bahid sa nasod. Ang Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Suc-Sargen, ubang bahid sa Mindanao, Metro Manila ug ang ubang bahid sa nasod nga Pilipinon ang makasinati ighapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na sa dapit sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion. Kinaepekto sa Intertropical Convergence Zone o Easterlies. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:45 ug musahap unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.